Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Panyawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Talisaw na kayang tao nga maupay mo luwas sa kinabuhi sa iyang kaaway. Buutan ka. Dalaygon ka pa niyang. Oh, ako gamiton kining imo mga alahas. Dako kining ikatabang. Magsulti raw niya ta pag-usab. Sige. Mubalik ako. Sige. Buutan ko no ko. Talagsaon ko no ko. Kanindot sa kong kibati. Karon pa ko makadungog nga dunay miingon nga. Nga buutan ko. O
Sirinan pag yun ang nisulti. Hapon na. Wa pa mabalik si Renana. Kumusta naman ka si Lando? Luwas na ka siya. Lahi ang akong gipati. Karon, muragaan king akong lawas. Ug malipayon ko. Dili mawaas akong unahuna ang gisulti ni Renan. Nga buutan ko, ug dalaykon ko. Oh, uy, dunay, unsa ni, natagak. May natagak. Muragikan sa kong naong, niya sa sahog. Dili, butoy. Butoy ni ngagikan sa kong naong. Oh, may natagak na sada. May natangtang na sagad akong butoy sa kong naong. Narang sa amin. Tanawon ko sa amin. Oh, ang dapit sa tuo kong ilong. Ang natangtang. Usa sa mga dagkong butoy sa kong naong. Ug ang agi sa butoy, uway uwat. Ug hamis siyang tan-aon. Kaninda tan-aon sa agi sa butoy nga natangtang. Hamis. Hamis good. Pareha sa kahamis sa akong aping sa ako pa si Fanny. Kaninda tan-aon. Kanindot. Talo na. Oh, yan na. Napalit ako tanang mga tambal ni Lando. Ang resita sa doktor. Ha? Napalit ni mo ang tanan dong? Kadaghan adto? Diin makagkwarta. Mihatag sila si Sir Felipe. Oh, wa. Ang operasyon sa o ni Lando mo ilang gibayaran. Unya? Diin makagipalit ang mga girisitas, doktor. Ay, napauta na. O sige na, ihatag this nurse. Aron, magamit din ni Lando. Ay, diin lagi kagkwarta. Dili ko na ihatag kung dili ka musultin nako. Ilabay ko ng tambal ron. Ano? Nang, Dos. ay ko pa sig binuang. Labay ko ni. Binuang. Diin lagi kagkwarta. Akong higala. Nanghuam ko kwarta sa akong higala. Ha? Higala ni mo? Imong higala? Gipahuwam ka kwarta sa imong higala? Biko na be, hain siya be. Gusto kong makakitaan ng imong giingong higala. Oh, Sige, Huh? Dadako nga to ang imong giingong higala. Aron mo tuo ko nga nagpahuwam siya nimo og kwarta. nga naman. O sa may rason nga gusto mo ka magkailan niya. Kay manghuwam sa kunya kwarta. Ikare ka mao? Kung doon ako nabantayan, murag masakit ko sa sunod semana. Manghuwam kong daan. Dadako. Diha. Sige, sulti lagi ko.
Kinsa man ang imong giingong higala kay manghuwam kong daan niya. Kinsa man ang kwartahan mong higala, ha? Kinsa siya, ha, Renan? Renan? Oy, giapas na kas umaabot mong asawa, Renan, ay. Renan, unsa man ka uy? Ikaw man ginangunay atiman ni Lando. Nga doon naman sa ikabanay. Pasag na. Ako'y atiman na, kay imo na kong asawa. Aray, murag gidangat. Diyaw na mo. Atimanan ko pa si Lando. Diyaw na mo. Renan! Sweetheart, huwag ako! Renan! Mauna, tiyo, tiya. Maglika-lika lang hapon si Renan ako, bisag kalslo no nami. Ay sabta lang una ka na si Renan, Caroline. Nakalitan lang siya. Dili pa siya makatuo nga mahimo ka na niyang asawa. Mao ka na, Caroline. Pobre og kaliwat si Renan. O dili kalikayan nga kiwawan siya maghuna-huna nga umaabot na siyang miyembro sa mga adunahan o mahimo na siyang sakop sa atong pamilya. Ay, gusto na ay tuod, tiyo, tiya. Ang ahain man ang ginikanan ni Renan. Ugain man ang ilambay. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng Sed Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng Sed Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-Sed Panyawan. Produkto ng Sed Marketing. Renan, sa'yo ka laging napalik. Wa para ba ko makalutog pa ni hapon? Apa ko gutom, ha? Sa'yo pa. Unsay balita ni Lando? Kumusta na siya? Luwas na siya. Huwag ko mabaligya ang imong mga alahas. Pero ang imong kwarta, naroon ko gamit. Okay ra. Ang importante nga luwas na si Lando. Kanang mga alahas, kung kuwang pa ang tambal ni Lando, ibalik ya na. Karon, mahimo bang tuganan ko nimo? Di ka magdagang kwarta. Ingon man, daghang mga alahas. Ayaw nagpangutana. Basta gamitan na. Abi nimo, nawagta ang kwarta o mga alahas ni aning Senyorita Fanny. Oh. Nagkabaong may pangita sa kwarta o mga alahas. Nga nawa. O kang tun karon. Wa may mahibaw kung kinsa nagkuha. Ikaw ba nagkuha ini? Nagtuo kang ako ang nagkawat. Dili ko kawatan, Renan. Oh. Dili mahitabo nga manghilabot ko sa butang sa laing tao. Ang tanan nga ni anako, pulos ako, Renan. Gamita ka ng kwarta o mga alahas aron pagtabang sa mga tao. Dili ka angay mabalaka. Kay ako ang tinuod nga tag-iya, anak. Salamat. Ako na mo pasalamat nimo sa imong pagtabang ni Lando. Bisag dako siya sa nga nahimo nimo. Magluto na lang ko, ha? Aron makapanihapon tag sayo. Kadiyot. Kadiyot lang. Ano? Naayon na lagi ng imong naong. Ha? Oh, mihami sa imong naong. Nawa na kong butoy dapit sa tuon nimong ilong. Hawa na. Ang uban na pa. Pero katong dako nga butoy dool sa imong tuong ilong, nawa na. Naklaro ng imong aping, oh. Guwapa man day ka.
Renan, Oh, mailan nga gwapa ka. Kunwa na mga butoy sa imong naong. Gwapa ka man yang. Oh, ay palayo. Ay pagtalikod. Gwapa na nung ka. Pagtalikod na nung ka. guwapa ko. Gigupahan ako si Renan. Titoy! Titoy! Hain na naman taon ka. Sige mo lang kaglaag, oy. Hapon na! Ipusan na atong kabaw, Titoy! Maing hapon! Ni Daddy Dadoy? Santil mo. Hey, kuyawan ako. Hey, pastilan, abon ako king kanto. Taong din maayong hapon ay ma'am. Unsay ato? Kinsa man ka? Unsa tong gisangpit mo na ako? Daddy Dadoy? Ako si Caroline. Umaabot ni mong umaga, Daddy Dadoy. Pangisaunon ko ni Renan. Aw! Ha? Uy, ikaw si Ma'am Caroline, ang pag-umangko ni Sir Felipe o Ma'am Esperanza. Ikaw ang... Oh, ako. Umaabot ka ni mong umagat. Unsa ikasulti ni mo, ha? Daddy Dadoy? Hinutan mo sinumpitan ako, Daddy Dadoy. Kagwapa ni mo. Buyag! Gwapa pa man kang anhing Senyorita Pane. Ha? Oh. Tinuod ka, Daddy Dadoy? Gwapa pa ko ni Aning Agaw, Fanny? Sila nga, ganahan siya kong maminog, Daddy Dadoy. Oh, oy, mas gwapa ka. Kay puti man ka. Si anheng ni Rita Pane, itumon man to siya. Pero ikaw, mura kag. Mura kag Amerikana ka puti. Mistisa ka. Parehas mong barog ni Senyorita Pane. Hasta buhok na. Pero, gupahan ko ni mo. kana, muna, usana si kanakalain ninyo ni Senyorita Pane. Kay ikaw, hingatawa man kapulbuyag lang. Senyorita Pane, pastilan, lisog kayo itong pagkataon, ay. Mas ganahan ko ni mo. Kun mao, masagod ka nga mamahimo ko ni mong umagad. Nga maasawa ko sa imong anak nga si Renan. Ay! Aw! Lubaw pa sugot. Sugot kayo ko. Kana pa nga, makaumagad ko gwapa. Unya, dato pa. Nagkagustuhay man ka mo sa akong anak, ma'am. Oh! Nakinahigog maamin ni Renan. O gani, may nahitabo na namo, Daddy Dadoy? Singan, may nahitabo na di ay. Aw! Ay, sige. Mumugka na. Why problema? Larga! Pakasal dayon mo! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.